The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation, that God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. Hosea 4:6 says, "My people are destroyed for lack of knowledge." There is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus. For the law of life-giving Spirit in Christ Jesus has set you free from the law of sin and death. I give them eternal life, and they will never perish. No one will snatch them from my hand. For all who are led by the Spirit of God are the sons of God. Whoever is not with me is against me, and whoever does not gather with me scatters. All things are possible for the one who believes. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingong kalag. Kung naababay kita yung mga sala sa sunahuna, sala sa dila, sala sa buhat, kini mahimong babag and becomes a barrier to our study of the Word of God. Busa, gikinahanglan nga atong gamiton ang prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English, "If you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you
of all unrighteousness. Human mo buhata ka na, andam na sa bikaw sa pag-concentrate sa itudlo sa Diyos ni nga dawa. O galang kanimo higala, matawag lang kanimo higala, una, kidi pa manggita igsuon until muhimo ka og labing manong nanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. Gikan sa imong free will, imo ka ng buhaton nga desisyon. The decision to believe in Christ as Lord and Savior. Busa, magandam ta karon pinagi sa hilom nga pagampo. Magampo ta. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo na tanan sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Grasya nga imo pa kami gipabuhi. Nagaginhawa pa kami hangtod ni gayon na timailhan ikaw ana apay plano sa among kinabuhi. Musa niining adlaw o Dios sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Giyahi kami sa Espiritu Santo nga makatutok, makapunting lamang kami sa imong igatudlong mga kamatuoran niining adlaw. Salamat nining among Bible study pinagi sa YouTube ubos kini sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan natong mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo ni ano sa kita nining atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Niya kita karon nagadupot nining pagtulunan nga gisugdan nato kagahapon kining maong doktrina mao ang the hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Okay? Ato nang na sabdan sa atong pagsugod nini nga kining pulong nga hypostatic gikan kini sa Grigong pulong nga hypostasis. Ang buti pasabot, the essential and basic nature of identity. Kay atong establisar ang prinsipyo nga si Ginoong Jesucristo is the unique person in the whole universe. Siya ang ikaduhang sakop sa balaang Trinidad o siya ang sakop nga makita. Siya lang ang visible member. Dili makita na ito ang Diyos nga Amahan, di isa na ito makita ang Diyos nga Espiritu Santo. So siya lamang ang visible member of the Blessed Trinity. Okay? So mao ni nga kining hypostasis sa ato nang ginaingon mao ni ang labing mahinungdanon o sinugdanan lang kini nga kinaiya sa pag-ila. Okay? Now, what do we mean in English? Kantong akong sulti nga the essential and basic nature of identity. O the essential and basic nature is what our Lord Jesus Christ has. Okay? So, hypostatic therefore is the affirmation sa duha ka mga kinaiya nga our Lord Jesus Christ possess. He possessed two natures, the nature of man, which is 100%, and the nature of God, which is also 100%. So nahimong tao ang pulong, the Word was made flesh. Si Ginoong Jesucristo, mao kini ang bahid siyang human nature. Siya ang pagkatao. So and the Word was made flesh, ang pulong na himong unod, and dwelt among us,
full of grace and truth. We quoted that from John 1:14. So, the Word became flesh. Ang pulong na himong unod, mao kini ang hypostatic nature ni Ginoong Hesukristo. Ang duha niya ka natures belong only to our Lord Jesus Christ. Og diha usay atong gihisgutan nga theanthropic, kombinasyon kini sa duha ka Grigong pulong theos ug anthropos. Theos, God, anthropos, man. So si Ginoong Hesukristo possessed two natures, the nature of man and the nature of God, human and divine. O there is no change in the human nature ni Ginoong Hesukristo. Wala kausaban. Just as there is no change sa iyang Diyos nun nga kinaiya ni Ginoong Hesukristo. So, atong giingon kanimo nga kining duha ka mga kinaiya niya became distinct, nagkalahi, not identical. They're different. They're separate. Unya, atong gi-establisar, usab nga si Ginoong Hesukristo is a unique person, dili kasagaran nga pagka-persona. Duha ka nature iyang gipossess, nature of man, nature of God. That is the hypostatic union ni Ginoong Hesukristo. So, ang iyang Diyos nun nga kinaiya o divine nature, kanunay kining nagpabilin nga divine nature. O ang iyang usab nga tawhanon nga kinaiya always remains nagpabilin kanunay nga human nature. So, ayaw kalimot nga, they go together but they are separate. Nagkuyog, kini sila, pero nagbuwag. Separate. Now, okay, atong lagbitan kagahapon ang napulo kanang unang mga attributes sa iyang pagka-Diyos. Kay Diyos man si Ginoong Hesukristo, usa ka na sa iyang nature, okay? Because he possessed two nature, the nature of God and the nature of man. Now, ang nature niya sa pagka-Diyos, ang iyang pagka-Diyos, atong gitun-an, atong gisgutan, ang iyang nag-una ka napulo nga mga attributes. Okay? Apan ang tao, doon na po siya attribute. Kitang tao, upat lang ang atua, iha sa Diyos na pulo. Ang upat, self-consciousness, mentality, volition, kanang conscience, tanlag, o atong karaan natong paghisgot may tungod dining essence of man, atong gisgutan nga ang ikalima mao ang pagbati, emosyon. Apan di na kana ingnon ta, of course it's kinaiya gyapon, apan naa na diha nalangkob diha sa kalag. Sabta gina ha, naa na sa kalag. It's a function of the soul. Ang imong kanang pagbati, emosyon. Ang ato ba, kita mga tao. So, mubati kita, si Ginoong Hesukristo, diha man siya nining upat ka mga kinaiya, mo itong mibati siya o kauhaw, kagutom, kakapoy, mo na. Kay diha man siya nining mga kinaiya usab sa pagkatao. Now, walay sama ni Ginoong Hesukristo. Nobody is like the Lord Jesus Christ. So, tungod kay siya, dili man kasagaran nga persona. Now, mo na kitang gimanduan nga mga magtotoo. Kita nga mga Kristohanon. Gimanduan kita nga atong pag-aawaton, be imitators
ni Ginoong Hesukristo. Nga nagpasabot nga atong awaton ang iyang kinabuhi ni Ginoong Hesukristo sa iyang pagkatao, not His being God. Kaya imposible man, di man na tumawat. So, ang mando diha sa Efesos 5:1 nga kita magmaawaton, be ye imitators of our Lord Jesus Christ. Nga nagkahulugan nga kita kinahanglan nga magiawaton, okay? Mag-aawat kita sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang pagkatao. Okay? So, be imitators of Christ's spiritual life. Sa iyang espiritual ng pagkinabuhi. Samtang nagapuyo sa dinhin ng kalibutan for 33 years sa diha nga iyang gamit ang mga huna-huna sa Dios, divine viewpoint iya sa Dios, o mao kato iya gamit sa tuman sa kabubuton sa iyang langit ng Amahan, kabubuton, tuyo ug plano sa iyang kinabuhi. Okay? So, ang iyang kinabuhi dito sa kalibutan, sa iyang first advent, sud kini sa iyang divine sphere. Unsa tingan sa divine sphere ni Ginoong Hesukristo? Sa una niyang pag-anhi, gitawag kini og prototype divine dynasphere. Okay? Iyang gigamit kadto but pasabot didto siya magapuyo didto sa maong dapit nga may gahom sa Dios. Divine dynasphere. Mao nang divine niya dynasphere. May diwa kining pulong nga dynasphere. Ako lang kang labason imong panumduman. Kining pulong nga dynasphere. Di nimo makita diya sa diksyonaryo. Dili. There's no such word as dynasphere. Gi-combine lang ni sa duha ka mga Grigong pulong nga dunamis, nga ang pasabot sa dunamis, power. Sa in English, power, gahom sa Binisaya. Ug ang sphere, gitapo kan sila, dunamis sphere. Okay? Sphere means location, place, dapit. Sa Binisaya, dapit. So, tapuon nimo kana sila, dapit nga may gahom. Ug kana gahom, dili tawhanong gahom. Iya ka na sa Dios. Mo nagingan lang dynasphere. Okay? Ug kining iyang dynasphere ni Ginoong Hesukristo sa iyang unang pag-anhi sa kalibutan, mo ni gitawag og prototype divine dynasphere. So, mo to'y iyang gipuy-an samtang dinhi siya, okay, sa pagtuman sa iyang ministry, okay, sa iyang tahas, ingon nga manluluwas. Didto ra gyud siya magapuyo sa maong dynasphere, prototype, without using his divine nature's attributes. Wa gyud niya gamita. Okay? Samtana. Now, mao bitaw nga si Ginoong Hesukristo kinahanglan nga mahimo siyang hingpit nga tao, perfect man, aron siya mahimong manluluwas sa kalibutan. Mao nang siya ra ang ikalifikar nga ingon nga manluluwas. Why naka kanang tuman sa mga requirements aron ikaw mahimong savior o manluluwas? Sige, Jesucristo rin nakatuman. Wa siya old sin nature. Wa siya Adam's original sin. Wa siya magkabuhat o bisag gamayng sala nga personal. Wala. Okay? Siya lamang ang hingpit nga sakop sa kaliwatan. He was the only perfect member of the human race. O
na nag-iya siya hingpit nga pagkamatarong. He possessed the perfect righteousness. Okay? O siya rin yun ang nagatuman nini. He remained perfect God. At the same time, he remained perfect man. Mauna, ang hypostatic union. Atong gibalik-balik ni, aron di na gyud na mapa diya sa imong panungnuman. Di na makalimtan. Okay? So, the Lord Jesus Christ is not two persons tuod. Dili kay duha siya ka persona, but one person with two natures. Samtang yun na. Si Ginoong Jesucristo dili kay duha ka persona, kundi usa lang ka persona nga dihay duha ka mga kinaiya. Si Ginoong Jesucristo is God-man. Mao na ang kombinasyon na God-man. Diyos, tao. That makes him unique. Sabot sa unique. Dili kasagaran nga persona. The Lord Jesus Christ is God-man in one person. Okay? O ayaw na po ito kalimti katong atong lakbitan kagahapon nga na ay kanang sayop o mini nga pagtuo. It's false belief. May tungod ni Maria nga gigamit nga mo'y inahan sa pagkataong Ginoong Jesucristo. Kining maong false belief gitawag ni og Nestorian belief. Nestorian nga ang ilang prinsipyo hinunta ang ilang tinuuhan o ilang gituuhan mo kini nga sanglit si Ginoong Jesucristo na tao man siya pinaagi sa birhen nga pagkatao, pinaagi ni Maria. O si Ginoong Jesucristo Dios man nan si Maria inahan sa Dios. Mo na ilang gituuhan sayop. Now si Maria nanginahanglan og manluluwas. Ato naman itong gisgutan kagahapon, no? Nga diha na sa Magnificat ato man ang gisgutan. Well, anyway, ato gyapon ang lakbitan later on. Kay kana pag tulid niya ng maong tinuuhan. Di mao ng pagtuo nga mo lagi sanglit ko no si Jesucristo na tao man pinagisbirhen nga pagkatao ni Maria o si Ginoong Jesucristo Dios man pod nan mao na si Maria kuno inahan sa Dios. Dili siya mahimong inahan sa Dios kay kung imo lang yung balansihon timbang-timbang nga ragod pod nanginahanglan ba di inahan ang Dios? Hingpit naman ang Diyos. Mo man lang sa pulong sa Diyos nga nag-ingon nga na ay inahan ang Diyos. Wala. Now, ang pagkatao ni Ginoong Jesucristo, mo lagi ito, gigamit si Maria kay siya man ang daghang doktrina. Nakakabot nan siya sa spiritual maturity. Okay? Mo ito gigamit sa Diyos. Gipili sa Diyos nga mao'y inahan sa pagkatao. Di man ina. Dili pagka-Diyos ni Ginoong Jesucristo. Mawala na. Tanawal ng punto diya. Ang Diyos nga hingpit. Wa maginahanglang inahan. Wala. So, si Maria, inahan lang sa pagkatao. Humanity ni Ginoong Jesucristo. Okay? In fact, dili man immaculate si Maria. Kaya diha man na nag-iya man po siya old signature, kinaiyang magkasasala. O unsa na kanang nataptan man po siya, na pahiran man po siya sa kanang original nga sala ni Adan. Katubang salang panulundo ni Adan, na pahiran man po siya.
So dili mahimo nga siya ma-immaculate. O wa siya kanang kanang old signature. So anyway, lahi man ang atong topic niya na ang tula ng lakbitan later on. Mapututan niya na. Now, atol sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Kristo, okay? During the second coming of our Lord, si Ginoong Kristo makita siya ingon nga tao when He judges all people. Sa diyang iya ng hukman ang tanang mga tao. Okay? He will be seen as man. Now, okay, balik ko na to katong mando nga. Be imitators of Christ. Now, si Ginoong Kristo, by the way, sometimes siya nag-antos. Okay? While He suffered on His way ngadto sa iyang krus. Wa niya gamita ang iyang pagka-Diyos. The Lord Jesus Christ emptied Himself in the independent use of His deity sa iyang pagka-Diyos. Kana mo ni gitawag sa kanang doktrina of kenosis. That's the doctrine of kenosis. Our Lord Jesus Christ emptied Himself by not using His kanang deity, divine nature, wala. However, iyang gigamit ang unsa Diyos nun nga mga pangunahon, divine viewpoint thinking all the time. Mao gito iyang gigamit kanunay. Samtang din siya nining kalibutan na. Of course, iyang gigamit ang iyang upat ka mga tawhanon nga mga kinaiya. Ang iyang pagkalinggat siyang kaugalingon, ang iyang panghuna-huna, ang iyang kanang tanlag, ang iyang kaugalingong kabubuton, okay? O ang iyang emosyon naglihok diha sa iyang kalag. Naman ko na sa kalag, function naman na. It's a function of man's soul. So mga nga iyang gigamit katong mga tawhanon nga mga kinaiya. So our Lord never allowed wag yun niya tuguti ang masaligan sa iyang human nature. Integrity niya sa iyang human nature nga makompromiso pinagi sa tabang sa iyang divine nature. Wala. Our Lord never allowed the integrity of His human nature to be compromised through the help of His divine nature. Og tuod ayo kalimot niya atong kanunay gilakbitan nga Grego nga pulong Eusebia. Ang buti pasabot nining Eusebia, Greek word na godliness. Of course, the other name for that is spiritual life. So ikaw nga kinabuhi karon sa maong matang sa kinabuhi, mo naging Eusebia, godliness. Now, as a believer, ingon nga magtotoo, kung ikaw puyo diha sa sulod sa operational divine sphere, living in Eusebia, you will not and never dare sa pagtuis nining doktrina sa hypostatic union ni Ginoong Kristo. Di ka kaako. Hinumdumi nga si Ginoong Kristo wa mo gamit sa iyang kanang iyang nature of the deity, iyang pagka-Diyos. Wa niya gamita aron to resist temptations in life. Ang iyang gigamit, ang iyang pagkatawhanon. Samtag yun he never used his divine nature to resist temptations.
He tested and proved our spiritual life through His life. Mao na nga, gipakita ni Ginoong Kristo ang iyang pagprobar. He proved and He tested. Iyag yung naagian. Kining mao nga espirituhanong panginabuhi. Pinagi sa iyang pagkinabuhi nini. Na bitaw atong gisugutan taud-taod na may tungod sa unsa great experiment, the doctrine of the great experiment of our Lord Jesus Christ. So great power experiment. Kay na may great power experiment sa hypostatic union ni Ginoong Kristo. Kita usab nga mga magtotoo ni ining panahon sa simbahan, doon na po tayo great power experiment. Okay, atong gisugutan man po ni kagahapon, unsa may magkasulti may tungod sa mga milagro nga iyang gipamuhat. The miracles that He performed. Iya bang gigamit ang iyang pagka-Diyos niya itong perform niya to. No, di man ang tanang mga milagro were performed pinagi sa gahom sa Diyos. Okay? Sa bahin ni Ginoong Kristo, in Christ case, dinhay duha ka mga tinubdan ni ining maong gahom sa mga milagro. Una nini, pinagi sa iyang pagka-Diyos through His deity. Ikaduha, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. So mo ni ang duha ka mga sources. Two sources of the power of miracles through His deity and through the power of the Holy Spirit. Now, sa diha nga si Ginoong Kristo, mi himo sa nagalaing mga milagro, ang tuyo ra gyud niya niadto sa pagpakita niini ngadto sa publiko was to show and prove, pagprobar nga siya mao ang Mesiyas. Mao to iyang credentials. Nakasabot ka ba? Ato manigisgutan gahapon pod. So, mao to ang iyong animo nga mga milagro karong panahon na do not come from God. Di na. Kaya wala naman kinahanglan na mga milagro. Ngano? Unsa may tubag din. Tungod kay ang Biblia, kumplito na. Nahuman naman ang daang tugon o ang bag-ong tugon. Kumplito na god. Mauna ang tinuod nga milagro. Kasabot ka? So again, nga ang mga milagro karong mga panahon na dili na iya sa Dios. Well, of course, ang Dios siya raman gyud ang kanang himo o milagro. Only God can perform miracles. Now, niyadtong panahon na pamahuman ng Biblia, si Ginoong Kristo may pakita gyud siya sa mga katawhan to show and prove to them that He was the Messiah. Okay? Mo to'y credentials niya. So, again, the Lord Jesus Christ is one person with two natures. Okay? I hope na silsil ginanimo nga si Ginoong Kristo usara siya ka persona nga nanag-iya og duha ka mga kinaiya. Ang pag-deny that the Lord Jesus Christ is one person is to deny the incarnation. You see? Naman na sa John 1:14. And sa gisulti diya, and the Word was made flesh and dwelt among us. You see? Now, kitang mga magtotoo
nining atong panahon simbahan. We are looking for the blessed hope. Iba kung sa atong blessed hope sa pagkuha kanato ni Jesucristo diha sa panganod, maniginganlan og rapture, pagsakgaw sa mga magtotoo, kitang mga magtotoo, sakgahon ta. We are going to be raptured. We will be caught up. Kay kamo man na ang next number sa chronology sa divine timetable. Ang sunod nga mahitabo din hining kalibutan na mao nga kita sakgahon ni Ginoong Jesucristo. Mo sugat kita kan niya diha sa panganod. O dili pa siya mo unsa tunob nining yuta ning kalibutan na dili. Anhara siya katunob, inigbalik na niya sa ikaduha nga pag-anhi dinhi. His second coming. Okay? Oh, by the way, lahi ning rapture o second coming. Kaya naidaghan nga naglibog na itong mga kaigsuonan nga ang rapture mo isikan ka dili. Mao ni ang pagpatinaw nimo nga ang rapture mao nay sunod nga dakong hitabo kanatong mga Kristohanon. Kuhaon ta ni Ginoong Jesucristo. Sakgahon kita. Unsa gisulti 1 Thessalonians 4:16-17, the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so shall we ever be with the Lord. Na, iba, wabakam kanang maghinam-hinam niya na. Kitang tanang mga magtotoo are looking forward to that. Looking to the blessed hope. Looking forward. O, okay, balik na punta sa atong giduputan may tungod ni hypostatic union. Si Ginoong Jesucristo is God and man. Okay? Ang Diyos, the Almighty God, God over all and the great God, they are ascribed ngadto kang Ginoong Jesucristo. Okay? Unsa may gisulti des Colosas 1:16-17. Verse 16, for by him all things were created that are in heaven and that are on earth. Verse 17, and he is before all things, and in him all things consist. O diha usab sa 18:8, the Lord Jesus Christ, he is eternal God. The Lord Jesus Christ, the same yesterday, today, and forever. John 10:30, I and the Father are one. Now, si Ginoong Jesucristo is said to have flesh and blood. Hebrews 2:14. I hope mo nang ipangsuwat kini mga bersikuloha kay may nungdanon kini. Okay? So 1 John 4:2-3, the Lord Jesus Christ was born to the human race. Natao siya sa ngadto sa kaliwatan sa tao. Hebrews 10:5-10. Si Ginoong Jesucristo was fully aware sa iyang pagka-Diyos, gikan pagyud sa iyang pagkatao. He was fully aware of his deity from birth. As the Lord Jesus Christ deity sa iyang pagka-Diyos,
iyang gi-retain ang iyang divine attributes, of course. Now, sa iyang pagkatao, when he was humanity, mo tayo akong giingon nimo nga he was trichotomos. Trichotomos, tulo ang komposisyon ni Ginoong Jesucristo. Lawas, kalag, og tawhanong espiritu. Mo to'y nakapatrichotomos niya. Ang tanang tao, paminaw, tanang tao nga may mugso ning kalibutana, human malaglag sila si Adan o si Iba, sila pagsupil sa Dios. Ang tanang tao, nahimulag gikan sa Dios. Kanang pagkahimulag sa mga tao, kitang tanan, why exempted. Kanang pagkahimulag, hingpit, total separation from God. Mao na ang ginganlan og spiritual death. Okay? Kitang tanan, why exempted? Basta kaliwat ka ni Adan o ni Iba, ikaw totally separated from God tungod niya itong ilang gibuhat nga salang panulundon. Sabta gina. Karon ang Dios tungod sa iyang grasya. Kay sa to'y policy sa Dios, grace. Iya mang policy tungod sa grasya. Naghimo siya og plano. Nagmugna siya plano sa kaluwasan aron mahibalik ang tao ngadto sa Dios. Okay? Unsa man ang paagiha? Paagi, plano, tuyo sa Dios ngadto sa tao. Nga unta ang tanang tao maluwas. Naman na sa 2 Peter 3:9 ang sa gisulti. Segundo Pedro 3:9. Ang Dios dili buot nga naay malaglag. Dili siya buot. Ngunta ang tanan maluwas. Dili buot sa Dios, dili kabubuto niya nga naay maimpyerno. 2 Peter 3:9 sa in English nagaingon. God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. Na, iyang kabuton nga maluwas ang tanan. Napagano sa 1 Timothy 2:4, unsa may gisulti diha. God wills that all will be saved and come to the knowledge of the truth. Na. So, sige na Jesucristo, maura ang bugtong manluluwas. Miani siya, nagpakatao siya, and the Word was made flesh. So, moto nga, ang tao nga mo appropriate, okay, mo sanong, mo dawat, niya nagitanyag ng kaluwasan, gitanyag sa Dios, pinagi siyang bugtong anak. Kung mutuo ang tao sa gibuhat nga kaluwasan ni Ginoong Jesucristo dito sa cross, din siya mapasig uli. Samtana, will be reconciled ngadto sa Dios. Dili na siya kanang hingpit nga nahimula, kundi mahibalik na siya, mahiuli na siya ngadto sa kiliran sa Dios. That is unsa salvation. Unsa kayano ang salvation? Ang Dios dili buot nga maglibog ang tao. Giyano gyud sa Dios, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. So, inig tuo niya ng tawhana, then yung boom, automatic siya nga luwas. O nahimo siyang bag-ong binuhat. O nahimo siyang trichotomos. Kasabot ka na. Trichotomos na, dili na siya dichotomos. Ang dichotomos, duha ra ka komposisyos tao. Lawas ra og
kalag. Maringan las in English og soulish man. Lawas raw kalag. Wa man siya'y tawhanong espiritu. Therefore, wa siya'y relasyon sa Dios. Sao man niya pagsimba sa Dios. Daghang mga tao karong panahon na nga way pagkabuhi sa lang human kanang spirit, tawhanong espiritu, na ilang pagdahom nga sila anak sa Dios. Sao man pagkaanak nila nga nahimulag mangyud sila sa hingpit gikan sa Dios. Tungod sa unsa? Sa lang panulundon ni Adan ug ni Eva. Nagkasabot ka ba? Ato ni ginay-hinay, gibalik-balik, aron mutuhop gyud sa imong panumduman, sa imong kalag. Manungdanon kayo kini. Sumuna, nathimo ka ng trikotomos, luwas ka na, o daghang mga benepisyo imong nadawat. Just by believing in the Lord Jesus Christ. Kay pag-ingon ni mo mutuo ko kang Yesu Kristo, ikaw nagatuo sa iyang buhat sa kaluwasan dito sa cross. You see? Anha mo dangat diyan nimo ang kapasayloan sa imong mga sala. Imagine, gilukat ang imong tanang mga sala, utang nimo sa sala. Gilukat ng Yesu Kristo dito sa cross. Once and for all. So, okay? So, si Ginoong Yesu Kristo sa iyang kanang Diyos o tao, okay? Siya nag-aagad ragyod, nagsaligra sa protocol nga plano sa Diyos. He depended. Samtang ang duha niya ka mga kinaiya in hypostatic union, nagpabilin kini nga distinct, kanang distinct, whole, and unchanged. Way pagkausap, nga way pagsagol o pagbalhin one to the other. Wala. Unsa may gisulti sa Biblia about either nature must be attributed to the entire person of Christ. Now, ang mga kinaiya niya sa iyang pagka-Diyos never transfer to humanity. Or become the attributes of the humanity of Christ. Wala. He did not use his deity to resist temptation. Wa niya gamit ang iyang pagka-Diyos. His spiritual life was in his humanity, sa iyang pagkatao, not on his deity. Mauna ang atong at dihan nimo or masabtan nimo. What's the difference between you and Christ while he was on earth? Unsa may diferensya? It is that Christ did not succumb to temptations. Wa gyud siya mo kanang surrender, kanang mo pauyon sa mga tentasyon. Wala. He did not succumb to temptations. Kaya nga naman, tungod kay wa man siya old si nature o gawas pa niya na, puno siya kanunay sa Espiritu Santo. He was always filled by God, the Holy Spirit. Ato ning ipadayon ugma o ayaw say pa ang pagsubay dinhi, pagsunod niini. Magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo niining laing tamis nga higayon sa pagpakigambitay sa imong mga pulong. Ubani kami, O Diyos, sa among pagbugbuwag ting adlaw, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik dinhi. Ugma aron kami makapadayon sa among pagsubay sa imong mga pagtulunan. Salamat, O Diyos, ng among Bible study through the YouTube, ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin kining maong ministry, O Diyos.
Ing tanan ng magipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.